na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Nganong maghago pa magita sa pagpangita sa singsinga? Nga ni naman din ang premyo? Bisan na. Ang balaod ni amahan balaod gyud. Dili mahimo nga imo ning usbon. Pero gamitan ang utok nimo. Taod-taod na ta nga nangita sa singsing. Pero way kay higayunan nga ato ni makitaan. Gamay kay ni ila. Ha? Nahibaw na ko kung asang gapitan at ang pangitaon ng umang singsing. Ug nganong nakasiguro maka? Tungod sa manikin. O unsa? Maniking? Kung gusto kang makitaan kini dayon, ug maablihan ka namang urna, magtinabang nga ita. O sigurado ka ba sa imong naunaan? Oh, sigurado ko. Busa, tabangi lang ko. O sige. Basta ikaw ila. Ganahan gyud ko nga mutabang. Okay. Sultihi lang ko kuno sa akong ikatabang nimo, ha? Sige, musulti lang unya ko nimo kuno sa tong buhaton. Sige. Tayo di kayo nga nawa si Eric. Kay ako na ang iyang sandigan sa iyang mga problema. Manang! Nag-usama ka niya! O, naon sa mga Silva? Kinsa may iyang gisinggitan? Hoy, Manang! Nag-usama ka niya sa gate! Hoy, Wilma, naon sa ka? Saba man ka diya. Joel, nakakita ka ng tiguang na sa gate? Murag makililimos man tingali na. O, yun na. O, man ang tiguang nga giabog ni Madam Lily? Anong ibalik naman sa ni siya? Dira. Hoy, Lola! Anong niyanam sa ka, ha? Kung sa may mong problema? Hay nang ako nga po! Hain siya! Oh, nangita na ka sa imong apo, Lola? Wa may laing tao nga ni adin ni Lola, kami raman. Naa ang ako nga po diha sa mansyon. Gidaog-daog nila. Lola, may tingali nga mulakaw na lang ka, no? Wa ko'y ikatabang yun ni mo, Lola. Lola? Ibalik lagi ka. Ang akong apo inday. Ingna sila nga papaulion ang akong apo sa amo. Ha? Pero tuaman ka ni sa ospital. Wa na sa ospital lang akong apo. O wa siya mauli sa amo. Hain si Lele. Tuwa siya sa ospital, si Madam Lily. Bisa nun saon, mga demonyo yun na nagpuyoan ng bayan. Uy, Lola, ay pagsulti ana, Lola, oy. Lola, ayaw lang kasuko. Unsa mo gitay nahitabo si imong apo? Oh, imong apo si Loreto, no? Ako siyang apo. Pero ang mga salbahis, sila ginaog-daog ang akong apo. Kinsa mi daog-daog si imong apo, Lola? Yan ang demonyong Don Faustino. Ha? Hoy, Lola, ayaw nganlig demonyo ang among amahan, ha? Huwag kasing-kasing ka ng maong Don. Hain mo na yung inyo, Lola. Pangutan ang demonyo nga Don Faustino kung unsa na naitabo na mo karon. Pangutan na siya. Lola, ayaw na paglakaw! Lola! Pasag din lang siya. Pasag di. Muro man to gilabdan sa o. Ay. Tara, ang sing-sing na nga itong pagkitaon. Oh. Ela? Noon sa ka? Nagtungok manggug ka diha nga naglantaw sa tiguang. Joel, tuwa siya paingon sa kilid sa kakahuyan. Oh. Mauna diha ang daan paingon sa kabalayan sa ubos sa mga saop ni amahan. Nakaadto ka na bas maong dapit? Oh, miabot mi ditong dapita. Sa dihang nangita mi ni Wilma. Mga gagmay kayong mga kabalayan diha. Tuwa di mapuyo si Lola dito. Ay, nalang to gunaw na ang tiguang eh. Tara. Pero Joel, gingan na niyang demonyo si amahan. Da, gidaman tingali tong tiguang. Gihimo man ganit ang manununod ni amahan sa iyang katigayunan. Unya, demonyo na noon siya. Nabuan tong tiguang eh. Pero naluoy ko ni luspad kaayo siya og daot kaayo. Ela, kalimti na ang tiguang.
Unsa naman tong imong gisulti nga magpatabang ka na ako sa papangita sa singsing, ha? Sige na, asa man na to pangitaon, ha? Sa lake, sa linaw. Oh, unsa? Unsa to gisulti nimo? Sa linaw na to pangitaon ang singsing. Lasa doy. Kakuyaw gud nimo gunawon agud. Naagid ka sa linaw ang singsing. Pero tay pa. Nganong miabot man ni sa imong una ha? Tungod lagi sa manikin. Kay unsa man lagi naa sa manikin nga nakasulti man ka nga adto ta sa linaw mangita sa singsing, ha? Ang manikin. Mm. Nakasulob ang manikin sa singsing. Unsa? Kuyaw agud. Unsa ko na imong gipanulti nga nung ang manikin nakasulob sa singsing? Unsa man? Unsa na sad nang gisabutan ninyo, oy? Kuan. Pakapila ko, ana. Buhay putahan ko diri, no? Wilma, magtinabangay tas pagpangita sa singsing. O kung ato di makitaan, kinahanglang isunod na itong pangita si Eric Gas kakahuyan. Okay, game ko, ana. Nya, asam ta mangita sa singsing? Sa lake. Kadira. Pakitaw na kog bugat nga ebidensya nga makaingon ko nga husto ka sa iyong pagduda. Ela? Sunod mo na ako sa kong kwarto. Don Faustino, Pauli na ka, Lili. pero Dili may imong ani ko mamatay sa ospital. dili ka papagawason sa doktor. Akong magbuot. Mugawas na ko. Sulti ang doktor. Hingna siyang makisulti ko niya. Sige, Paulin ako. Paulin ako. Tanawan niyo ang manikin. Unsa may tan-aw na mo ana? Manikin man gid na. Mura siya tinuod nga tao, no? Maayo siyang pagkabuhat. Tanawang iyang tudlo. Tutokin ninyo. Ha? Kayon sa may nasa yung tudlo. Tudlo. Nangita ta sa singsing, di ba? Ang manikin, nagsulob og singsing. Ha? Huh? Asa man yung tudlo? May luta tuod sa singsing ang tudlo sa manikin, oh. Hain be. Asa? Kana? Oo niya, Ela. Gusto ka. Unsa may ako ikatabang, ha? Mutabang kag sound. Unsa? Don Faustino, niyan ang imong doktor. Doktor. Muhatag ko. Bisan pila. Pagawasa lang ko. Dinhi sa ospital. Pero lisod pang imong kahimtang Don Faustino. Buhat ang tanan. Ngadton lang ko nimo at imanon sa bahay. Usa ka nurse lang ang gikinahanglan ko. Ha? Kung gikinahanglan nga himuon kong hospital ang akong mansyon. Buhatan ko ka na. Ha? Mugawas ko. Pagawas ako din eh. No, yan ang tas linaw. Asam ta dapita mo sa amin ni ha? Diha dapitan na mo mahawas ang manikin ni Eric. Uy, ala, uy, muraglaw mong kaya na diha, uy. Mabawra na. Na? Dili ka takagiron, anak, kumusaon ta diha, Ela. Wa may kagira si Eric. Gawas pa. Wa magpundo ang tubig ining maong lake. May gawasanan kining ditong dapita. Mo ba? Nakita ko na. Sa dihang milabang mi si Eric na nagkahoy sa atbang. Nga murag hikuganan. Oh, Unsay hikuganan? May nagbitay nga pisi ang maong kahoy para hikog. Pero nawa sab. Unya, nabalik na sab. ang anino ang nagbinuang nato. Ay, hilom ra nang imong anino di. Oy, Wilma, sa baasan nimo ana oy. Joel, tinuod ako gisulti. May anino nga naglakaw-lakaw ining dapita. Og nakita na ninyo ang resulta. Gikidnap ko sa mga anino. Ako masakpan na lang ako ng tawa na eh.
Pipi ginako na siya ba? Ha? Joel, Ayaw na mo paglalisbahin na ng anino. Dali na. Mulugsong na ta din ha, sa tubig. Oh. pero ila, makitaan ka na to ang singsing diha. Makita na to kung atog yung pagitaon. Sige na, dali na mo. Will maliyok na. Uy, Pangitaon na nato ang singsing di aslinaw. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!